Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako subo sa imo, atubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako gidalapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahom kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sila kasaysayan. Maria Mestiza. to be. This is me. This is me. This is my life. And I don't Daddy. give a damn. Oy, Ma'am Trudis? Napainom mo na si Mama sa iya bulong? Ay, tapos na, ma'am. Ay, ma'am, siya gali ang bagong sulod nga sulugoon di sa mansyon. Si Lourdes. Mayang aga, ma'am. Mayang aga man. Ma'am Trudis, siya ang i-assign ko kay Senyora Asuncion nga mabantay. Amo ba na? Ay, ma'am. Abi mo, ka-familiar pala sang itsura mo sa akon. Daw nakita ko na bala ikaw, Ma'am Trudis. Ha? Nakita mo na ako? Sa din mo ako nakita? Ha? Sa din? Lourdes, sa diin mo siya nakita? Sa magasin? Oh, Ha? Magasin? Oo, ma'am. Naga-model ka, Ma'am Trudis? Model? No. Hindi ako model. Ay, daw ikaw gid bala, Ma'am Trudis, na nakita ko. Ang gid sa imong itsuraya. Basta sikat na model. ang gid lang siguro sila ni Ma'am Trudis, Lourdes. Abi ko nakita mo na ako. Ang gid lang gali. Kadaw ikaw gid abi, ma'am, eh. Sexy, kagwapa. Thank you. Tuod gid na iya, ma'am. Sexy ka kagwapa. Bulera ka man gali, Lourdes. Ay, tuod na iya, ma'am, ah. Chatting. Ikaw na may walo kay Lourdes, ha? Tudlo isang himuon niya. Oo, ma'am. Ako nang mahibalo magtudlo kay Lourdes. Gali. Sa din na si Pancho. Naglakat na sa syenda, ma'am. Ma-harvest man ko, no? Dito sa mga prutas, si Paing tong nagadrive. Amo ba na? Sige. Paligo ko handa sa pamahaw ko. Oo. Sige, ma'am. Ay, kagwapa gali kay Ma'am Trudis, no? Amo to kani siyang asawa ni Sir Pancho? Oo. At sige, dali ka, Lourdes. Ipakilala ko ikaw kay Senyora Asuncion. Oo, day ating. Pwede, nakita mo na si Senyora Asuncion? Oo, may edad ka gali. Masakit ang gali. Medyo, pero buot na. Baw, swerte mo sa iya ka lang mabantay ba? Ay, ambot Tani, sulod balay lang kuya maobra. Nataan kuya magbantay. Tigulang pa. Bisa, dako mo ng sweldo mo. Sino-sili mong dako ang sweldo ko? Anong basta, dako ng sweldo mo. Ang mula na galing, mapulaw ka gid eh. Man may oras na sa pagpainom sa bulong siya mo. Amo na ganing problema ko eh. Mapulaw gali ko siniya. Ay di alang alam nga turugan mo ng tigulang. Buang-buang. Di, bailuhan na ilang tabala. Ay sus, ay hindi kuya. Si Ma'am Trudis at si Sir Pancho yung ginatinder ko. Bailuhan na ilang tabala. Ano kayo mo yung siniswerte? Ay sus, maanan ka gidna. Ay, naglikaw gani ko sa pulaw. Tupan ko gali, pulaw man gihapon. Ha? Siyempre, nagkapulaw ko sa bata ko. Pulaw naman ko di sa tigulang. Ay sus, hindi ka pa nga, di aircon ka? Ay sus, manami ng kutis mo kay ti aircon? Ha? Oo! Ate, sige Basta sili mo, ha?
Ay, putsi mo, Lourdes, ha? Ay, oo. Amo ka magaling gapon. Ambisyusang amo. Nagambal ang utuman nga ambisyusa. Pareho, lang. Ay, Lourdes! Ba, alas, si Day Ating. Nagapantang nagakadlaw. Ay, balik ka mo sa mga obra niyo, ha, Lourdes? Balik na sa kwarto ni Senyora. Huli, ating! Saka na to si Babaw, Mika. Okay, Miga. Stoy, may himuon pagali ko, no? Karoon na lang ito yanay. Karoon na to estudyana, ya. Hoy, bungol ka mo! Balik na ka mo sa obra niyo. Oo, Day Ating! Hello, Randy? Hello, Pacho? Nakatuwag ka man. May problema? Kwan, nasugit ba na sa imo ni Trodes nga siya ang ibulos namon kay Councilor Mendez? Ha? Wala ka ba na niya gisugiran? Nasugiran na niya ako, Randy. Well, good. O di ano, okay ka man? Nagiging kibot ako ni Trudis. Naghangdo ng galisa sa imo. Oo. Naghangdo na ako sa iya. Kag nakadayaw ang grupo sa iya. May isog ang asawa mo. Wala siya sang kahadlok. Bisan pa sa natabo kay Councilor Mendez. Kagsunod sa iya. Siya ko na mapadayon sa mga proyekto ni Roberto nga wala pa matapos. Pancho, maalam ang asawa mo. Kagdaga ka dapat siya sa pwesto bilang Vice Mayor. Rodney? Pancho, maayong tinutuyo sa asawa mo. Kaya isuportahin siya sa mga plano niya na tugod kung magdahog si Todis bilang Vice Mayor, kilalahon ka mo sa Piloga Negros. Kilalahon ang pamilya Zaragoza.
Inday, naano ka man? Kaina pang hindi mo? Nagasakit ang tiyan mo? Ha? Anay ka ha? Kay Banyusan ni Mama Rosita ang tiyan mo. Daligid lang ha? Palit ko! Palit ko! Uy, Rosita! Mapalit kong sardinas! si Pina, ina. Mabakal siya. Ay, Pina! Ari ako sa sulod. Daligid lang. Sulod na lang ko, Rosita! Sige, dalit di. Uy, hala. Bibi. Naunsa man na si Baby Maria? Nananagilak na siya. Oo, nagabutod ang tiyan niya. Di ba niyo sa kukan sa mansinilya? Gasakit guro ang tiyan niya sidi. Ay, di ay? Uy, asa man sinang Lourdes? Ay, nag-ubra tong iloya. Ha? Nagtrabaho na sinang Lourdes? Asa man? Ginpasulod siya ni ating sa mansyon. Kaya nagkakinahanglan sila sa kabulig. Ay, di ay ka? Nagtrabaho di ay siya? Di ikaw di ay nagabantay kay Bibi Maria, Rosita? Ay, sino pa abi kundi ako eh. Wala man siya sa bilinan sini. Ay, inday, hipos na. Hipos na. Hipos Dihatag na. na siya sa ako, Rosita, pahilumon ko si Bibi Maria. Ay, hindi na Pina ah. Basi mo na umul-umul ka naman siya ko si Omoy Maria. Unsa? Siling ko. Basi ko si Omoy si Bibi Maria. Ginkusi mo siya sa paay, di ba la? Ha? Uy, wala, uy! Uy, tawon, uy! Ay, wako nagkusi sa kay Bibi Maria, uy! Siling ni Lourdes, ikaw kuno ang nagkusi kay Bibi Maria kaya na umul-umul ka sa bata. Sus na ginoo ko! Uy, dili ko na mabuhat kay Bibi, uy! Naunsa man na sinang Lourdes ba? Wagil ko kakusi sa iyang anak ba? Ay, hala. Ay, salamat. Naghipos na ang bata. Kung hindi ikaw, Pina, sino umagali ang kama-kama? Kaya Rosita, pataka lang kung nagsulti silang Lourdes ba? Siya hinuon. Nakita na ako isang nagintabunan niya og ulunan nawong ni Bibi Maria. Ano? Gintabunan ni Lourdes ang ulunan ang guya sa bata? Ha? Tinuod na siya Rosita. Naglakaw ka to sa banwa. Liyo pa ako ang nabatian nga. Susporte ng gilak ni Bibi Maria ba? Kagsang napit na ko din sa inyo ha. Tungod abyatong pertahan ninyo, nagsulod ko. Nakita ko git sinang Lourdes nga, ginaingon anak niyang bata sa ulunan no. Anak-anak ba? Na, ginaingon angan niyang bata. Ay, Diyos ko. Ang gagaya? Ano ni bata yan, putan? Sus, magkakita niya sa ako, ginkuha niya dahil ng ulunan ba? Ote, anong hambal niya sa makita ya ka? Ngunit niya nga, nag-vlog daw si Bibi Maria, nagtabo ng ulunan sa iyang nawong, moto nga, iyang ginkuha. Pero di ito tinuod, baka kon man na sinang Lourdes. Ay nga nga, mag-umula akong kinsugiran, Pina. Manugit tani ko sa imo, Bap. Pero naaman siya, palapit man siya sa ato moto nga, wako ka panugid nimo. Sa sigurong nagkusit sa iyang anak, dili kay ako. Ang gaga nga, Lourdes. Do hindi amuhaw? Sus, Rosita, abi nimo, nakaingon ko sa akong kaugalingon ba, nga dili niya siguro anak si Bibi Maria. Pina? Bitaw, kay kuya ng anak si Bibi Maria, nga naman ang murag niya patyo ng iyang anak. Unsa man siya? Sus, tapos dili pa sa kamao mag-atipan sa iyang anak. Bisan magkarga sa bata niya, dili siya kamao. Nan. Ay, Pina. Do pareho nagasulod sa pinsar ta. Kag sa ginhambal mo. Kabisan sa itsura lang bala. Bisan jutay lang gid ha. Wala nakasunod sa iya. Mestiza inang si Maria, yaho. Na. Ka, Uy, kay Rosita, dili ka lain ng inahan ni Bibi Maria? Ha? Oo. Ang buot mo sa limon, Pina. Nga basi kung gingkawat ni Lourdes ang bata nga ini. Ang butan tiya Rosita. Pero sa ako alang gud no, dili gyud anak ni nang Lourdes si Bibi Maria. Pina? Kalahin sa damgo ko. Si Marina. Kinakugay ako sa damgo ko. Idok!
Idok! Si nanay. Naano ka? Nagabugtaw siya. Idok! Nay! Naano ka? Anong kinasingitan mo nga hindi? Nagdamgo ko na ya. Abi, abrihan portahan kay masulod ako. Hindi, balik ka na tutulog, Nay. Okay na ko, Ay, hoy. Inom tubig antes ka magtulog, ha? Oo, Nay. Naano man itong damgo ko man. Kalahin pa sa itsura ni Marina. Kinakugay ako. Kaya hindi ko kaulag. Basi kung ginapalamgoy ako tungod sa kay Maria. Basi kung may malayan nga natabo sa bata. Basi ginapalamgoy ako tungod gusto niya nga pangitahon ko si Maria. Oh, pero sa tiin ko pangitahon si Maria. Sa tiin.
can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Annalie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my